Hello mga kabayers, mga suki, ipapaniod to ko sa mong minata. Nag-andam na siya o kaldero, no? Isa kalderong kano, no? Wala, lamia kayo, oy. Bagong luto. Dang. May ginamos. Utan. Oh, kinula. Hello. Ito, tiwas ito ah. Naku, anak ko, oy. Patiwas kan itik, nag-anak ko, oy. Crying time. Ganal, ha? Ano gilak mo siya? Nabitin. Ha? Nabitin. Labitin niya siya. Dire butang mi ko tapos. Kay init kini Jasrel. Ako gining kuan lakwa. Ay bukal. Uy, panulot na mo. Lagu mo. Ay, mata na siya ng ibis. Dire. Ya lagu mo kay na. Sige, makuha ra man nagtrapo sa kuan. Pasayawan na. Ano na siya? Grabe. Mads. Isa mo maulid ng tani, nilak. Mads. Mads, mahilak naman. Ulo. Dili ba? Inapin, nilak ko kay gano'n rito sa yung hindi pa yung sako. Alawat ka. Nandaman. Baso na tani nanti. Ini pun ni kon pau din cuman menilak besi. Kanang hilak man ka Mads? Ha? Lagu tu. Ayo. Labitin man kuno ka Mads. Dili lay po. Sayawan na sa tibudong. Dili lay pwede isara ka. Kuan man? Ha? Sino sila? Isara ka kuan ba? Isa ka botilya ka rin ho. Napagod mo kay dagandagan. Ay, lami na kay nadong. Dagandagan ng mga. Lami na kay nadong. Grabe. Ma. Man. Oh, may mga ano pa man. Nagkapaniud to ng tagahatan na day. Grabe nga po tayo. Kaka, kaka ulit ah. Nang ginamos. Ha, Loy. Di nakapaniud to laging kabayers diri ay sa ilang mama ni Julius Abi-Abi. ikaw ito. Ikaw ito ba? Oh. Gina. Nget. Ano ko ka Kalingaw sa kadiha. Ako din sa ano ko tawag dito. Pagkaw na dong. Mads. Ma. Ya. Dira man. Eh, masumbag ka pa naman. Tumba na to. Tumba na ganina. Tumbahan tata wi. Tumba na ganina ma. Tata. Si tata ani. Gina. Ikaw na kayo mga. Oo. Ito na. Tibag. Kaya para pagkatumba diri na sa. Oh, di ara sa kuan. Diri ma. Ma. Diri. Ito mag. Nang ginamos na naman. Sige na, Mas. Para pa ng timpla. Doktor, lami kayo. Maling ko ba sa bo? Aw. Sige naman. Yung kapaniud to na nun ta. Sige lang ko. Ginamos maali. Ma, nang ginamos mo. May sabaw. Pero may ano eh. Sarang niya. Wow, sarang. Sige na, uya na gunaman. Dong. Dang, ay nang. Ano daw? Kung sama dong. Huwag ni asawa, uy. Salamat, kabayers. Kabilis dong. Ano sa oras mo? Dato. Sarap, uy. Oh, pangamo. Ito ba? Mga kabayers, mga unta. Mga kabayers, usuki. Lami kayo among paniod to kay
Tinula nga isda nga naiutan, napay ginamos kay butangan og kuam. Yung sito. Tas-tas Kain, gid. kain. Tas-tas gid ang lantaw ni kuan ron. Iya manghod ba? Tao sa Cebu, Julius. Nanay mong gipang kuam. Pangayo sa nga makita nimo ang inyong lugar. Sa Puerto. Gawas ba? Nawala mo ganit mong 20? Okay, kabayos. Thank you. Ikaw,